Kining sugilanon gikan sa Pilipinas, nag-asoy sa gigikanan sa lawa. Sige, atong tukibunin ni. Kining alamat nag-ingon nga trabaho kuno ni sa usa ka magahabol. Nagitunglo tungod sa iyang garbo. Si Amba, usa ka talentadong anak sa mga batid nga maghabol. Naa na gyud sa iyang dugo ang paghabol. Paspas siyang nakatun ug mas milabaw pa sa iyang mga magtutudlo. Ang mga tao mo biyahe dili lang para mupalit. Apan aron gyud makita mismo ang iyang abilidad. Pero tungod sa kasikat, nahimo siyang garbosa. Nagtuo siya nga siya nagyud ang pinakamaayo. Ni panghambog pagani siya nga bisan ang mga diyosa dili kuno katupong sa iyang talento. Ang iyang mga kadaugan maupay nakapasamot sa iyang kayabangan. Mas nagarbuhon siya sa matag daog. Unya, naay miabot nga tigulang, buktot nga babae. Gikatawaan lang siya ni Amba. Kumpiyansa kaayo si Amba gadalira siyang mudaog, mao nga gidawat niya ang hagit. Apan, ang hinabol sa tigulang talagsaon kaayo. Bisan si Amba nakurat, og napildi siya. Kay nasuko pag-ayo, wala jud dawata ni Amba iyang kapildihan. Og dinhi na ang kinapuntuhan sa istorya. Gisinggitan niya ang tiguulang, nanikas ka, ug iya kining gitukmod sa iyang kasuko. Pero pag-atake ni Amba, kalit lang misanag ang sinina sa tigulang. Nausab iyang porma. Usa diyay siya kadyosa. Niingon ang Diyosa nga ang iyang garbo sobra na kaayo o kinahanglan na siyang silutan. Nagsugod og kausab ang lawas ni Amba. Migamay siya, unya nanubo ang daghang tag-as nga tiil. Ug sugod ni adto, ang babaeng si Amba nahimo siyang labing unang lawa o gagamba. Maogyod ni leksyon bahin sa kayabangan. Ang iyang garbo mooy nagdala niya sa iyang kapildihan. Mao nga, sa matagbalay sa lawa nga iyang gihabol, nagpadayon ang legend ni Amba, di ba?